Salmo 91, versikulo 9 hangtod sa 11. Nag-ingon, kay gihimo mo mang dalangpanan ang Ginoo, ang labing halangdon nga imong tigpanalipod. Sa versikulo 10, walay katalagman nga mudangat kanimo, ug walay kadaot nga moabot duol sa imong puloy-anan. Sa versikulo 11, pabantayan ka sa Dios sa iyang mga anghel, aron pagpanalipod kanimo bisag asa ka paingon. Mo na igsuon kung himuon nimo nga magbalantay ang Ginoo sa imong kinabuhi, wala gayoy mga kadaot nga moabot sa imong kinabuhi. Bisag kusukusuhon pa ka sa mga pagsulay, mga katalagman dinhi sa kalibutan, ilikay gyud ka sa Ginoo nanang tanan. Makasurvive gid ka igsuon kung ang Dios anaa sa imong kinabuhi. Kung ang Ginoo ang imong gihimo nga tigpanalipod ug imong dalangpanan. Bisan pa man ang imong pamilya igsuon, pabantayan o paubanan kana sa kanunay sa Ginoo sa iyang mga anghel. Ang Dios igsuon magpadala og mga anghel aron pag-atiman kanimo, pag-atiman sa imong pamilya. Bisan asa ka paingon igsuon ang Ginoo manalipod kanimo. Pinaagi siyang mga anghel. Iyang padadaan og anghel ang mga tawo nga matinud-anon ngadto kaniya, ang mga tawo nga nagsalig ngadto kaniya. Kung himuon nato nga dalangpanan ang Ginoo, kung himuon nato nga tigpanalipod, dili gyud ta mabalaka bisan pila pa ka bagyo ang moabot sa tong kinabuhi. Tungod kay nasayod kita nga dili kita pasagdan sa Dios. Nasayod kita nga pabantayan kita kanunay sa Dios sa iyang mga anghel aron dili gayud kita maunsa bisan asa ta paingon. Busa igsuon, salig og ampo kanunay sa Ginoo ug himua ang Ginoo nga magbalantay og tigpanalipod diha sa imong kinabuhi. Hinumdumi igsuon nga siya lang gayud ang halangdon labing gamhanan sa atong kinabuhi. God bless sa tanan.